Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay o kini ang confession nga. She is the one. Apa Ubaya Story. Hello everyone, just call me Sofia. 27 years old. Nagawork na sad ko sa usa ka company. I just want to share my story. Pero medyo taas-taas ni siya. Ready to be settled na. Nana ko'y sariling lote. Tukuran na nagbalay. Pero sayang. Sayang kay wala naman ka. Kinsa na lang man ang akong iuban sa akong balay na gipatukod. Di ba mao tong plano nimo? Di ba ikaw jud ang nagplano ato babe? Ako nagipatukod babe pero unsaon taman na naa naman kay laing plano na ginabuhat behind my back. Na naman kay sariling plano. Sariling plano nga kauban ng lain. Kauban siya na mas gipili nimo na makauban kaysa sa kuha. Our relationship was beyond perfection. Kanang makaingon na jud ato ang both barkada na sa simbahan na jud ta padulong. Talagsaon ra kaita mag-away. Wala sad ko'y ma-open na topic na rason nga ikaaway nato. Not until naabot ang karon na tuig. Our 6th year anniversary unta. Happy makaita babe. Wala may problema na naabot. Kung naman gani, ma-resolve raman nato together. Pero nganong katong time na na-promote na ka si mga work, dinha naman hinuon nagka-problema. We rarely talk, we rarely bond. Murag nawala ang katong quality time nato sa usa. Given na busy ka sa work, na kay responsibilidad na ginasugubang sa imuhang pamilya. Same sad sa ako Pero nganong naabot sa point na wala na. Nawala na. In love man kaayo ta sa usag-usa, di ba? Ingana juday na babe no. Pagbag-o na environment, mag-adjust na sad. Magtagbaw na sad kog adjust sa mo. Ingana juday no, basta magdugay na, wala na kayo ang spark. Wala na kayo ang time. Wala na mga moments na mag-food trip ta or mag-banding ta. Ikaw pa naman unta ang ako ang best friend, di ba? Kabalo ka sa tanang problema na ako ang yatubang. Kabalo ka babe na dili ko gusto maka-experience og sakit, di ba? Nga naman. Naabot lang si Carol, nakalimot na ka sa kuha. Why? Mas gwapa siya? Dawat na ako na. Mas saksi siya? Mas samot na dawat na ako na. I remember everything sa inyong konvo. Inyong sweet moments, inyong binuhatan behind my back. Why? Nga naman dyan, babe. I give everything to you. Ako ang trust, ako ang time, ako ang mga efforts na di lang ka mawala sa ako I give everything but not the thing you've been asking. My V-card. Pero nadya siguro ng time na maabot na magsawa na ka. Mas mangita pakag samot sa mo Mas mangita pakag samot. Mas mangita kag babae na ihatag ang tanan jud nimong panginahanglan. Okay kay mo pamilya sa ko Approve sad kayo ka sa akong pamilya. Wala kay nadunggan na istorya sa kuha. Katong time na nasakpan ti ka na naa kay laing kakita. Wala ako'y gisulti sa imo kay basig kaila lang lagi nimo. Imo harang office mate. Pero sige ingon akong best friend na si Ami. Na dili sid lagi to nimo office mate. Imo lagi daw tong uyab pero di ko mo to. Sa kadugay na to, karon pa ka magbinuang.
Tungod sa dako na kung salig si Moha, wala na ako to gimahin. Nagkasugod na kog duda atong time na straight na ka nga 4 days walay message sa ako. Bisan I love you man lang, dili pareha sa una, na bisag dili ko mo reply imo akong textan. Bisag dili ko ka-reply dayon, girahon ako nimog text. Babe, I miss those moments. Pero murag ka na time na anadjud kay gikabisihan. I call you every day pero ang imuhang ginaingon sa kuha gikapoy lang ka. You want to rest? Imong permi ginarason na kay ginahabol na plans para mapasa sa inyong head. Wala ko kabalo babe, nga lahi na manday na ang plano nga imuhang ginabuhat. Wala ko kabalo, nga busy na day kag plano para makuha si Carol. Wala ko kabalo na busy na kag effort sa yaha. Samtang ako nagahulat si Moa. After a few weeks, cold na kayo ka. Dili na ka mo reply sa akong mga text. Dili na ka mo bisita sa balay every Friday para magabanding mo kauban akong mga kuya. Pero wala ko ni give up. Sige lang gihapon kog text o call si Moha basig ma-okay pa. Pero dili naman jud ay. Isa ka adlaw, gi-invite ko si mong mama na mag-dinner sa inyong balay. Kay bagong abot imong ate gikan sa gawas. Celebration na kumpleto na sad mo. Close kay mi si mong mama, di ba? So gi-open ako sa hatong sitwasyon na medyo dili ta okay. Pero babe, happy man daw kayo ka nga makita niya. Naman kay perme katawag daw. Sige daw kag smile basta mag-atubang kag phone. Pero kabalo ka unsay napakasakit na ginasulti ni tita sa kuha. So, salamat kay si Moha na padayon kang nahimong inspirasyon ni LJ. Happy kay siya si Moha. Makita na ko everyday siya nga good mood perme iyahang adlaw tungod sa imo. Salamat kayo Sof. Sakit kayo diba? Kay kabalo ko nga dili na ako. Dili na ako ang pasabot ni tita. Until the day na naabot na imong ate, gikag Denmark, kauban niyang pamilya. Nalasad ko sa inyong balay. Ugmingon si tita sa kuha. Nga Sof, dito tadapit si mga tito. Wala day kasunduan ni LJ ga? Mintubag ko nga, wala biya tita? Basig naalan to'y siya gilakaw tita. Okay raman ko din he. Mitubag si tita, nga sige ga ha. Dito sa ko si mong uncle. Hatagan sa nakog pulutan to kay nagbanding to si ahang amigo. Kauban ang bana si mong ate Lia. Paggawa ni tita, nindo lang imuhang manghod niya si Maylin. Nagistorya mi about siyang studies. Sige na siya reklamo na kapoy jud lagi daw ang engineering, hago daw kayo. Wala daw kayo siya itulog kay dili man sa daw nimo siya tabangan, kay you always tell her na dapat kabalo daw siya na maningkamot sa iyang kaugalingon. She always told me na maka-amaze daw atong relasyon kay dugay na daw kayo ta tapos in love daw kayo ta. Pero babe, in love ba jud kaha gihapon? Taas-taas na sad ang istoryahan na mo ni Maylin na wala ko kabantay na naabot imong ate sa akong tubangan. Mingon sa Tilia sa kuha, nga Sof, pwede ti kami istorya? Og misumpay si Maylin nga kamo lang duha ate Lia. Mitubag si ate Lia nga kami lang saga. Ga jud ang tawag nila silang manghod or kanang mas bata pa silang edad. Pagmingon si Maylin, nga sige ate Sof, thank you si mong time. Sabay kiss akong cheeks, then laag ta sunod ha, og mitando ra ko. Samtang nagbaktas pasod si Maylin silang balay, gitanaw na ko si ate Lia. Iyahang nawong kay murag na luoy na nasakitan na naay kalagot. So I ask her, Ate Lia, welcome back. Sabay beso siya.
Kumusta te? Mitubag sa Tilia, nga okay raman ko ka. Ikaw ga, kumusta naman ka? Wala naman daw kaayo kagasuroy-suroy dari sa balay ga. Ana si mami. Kumusta man mo sa kumanghon? Nangutana siya ana sa ako namurag makulbaan ko sa kong itubag. Mayon ko nga, Ate Lia, okay raman ko te. Okay raman sad silang mama te. Kami ni LJ te. Honestly, wala ko kabalo if okay pa ba mi te. Murag isa na magod kabulante na dili na okay among communication. Wala na tong Friday night nga schedule na para sa akong pamilya. Wala na sa kami nagkakita te. Busy lang dyan siguro siya sa iyang work or na siya'y plans na kailangan niyang i-submit sa iyang mga clients te. Pag nangutan na si Ate Lia sa ko you really love my brother right? Mitubag ko nga, of course Ate Lia. I really love him. Super. Kanang love good ate na makalet go if ever man. If ever lang ate ha. Makita na siya happiness o ba na dili na ako mahatag. I really love him that I may let him go if I can see that he's really happy and kanang makadesisyon na siya na dili na ako ate. Wala ko bantay na samtang nagatubag ko, nagatulo na di akong luha. Umayon sa Tilia, nga wala man ko sa lugar para manghimasok sa inyong relasyon. Pero tanaw ni mo sa karon, okay pa ba mo? Itubag ko nga, dili na gurot eh. Every night na ko siya nga ginatawagan pero he always say na busy siya, na siya ginahabol na plano. Gikapoy siya o gusto siya nga mag-rest. May ana sa Tilia, nga na-try ni mo confront sa LJ anaga about sa inyong relasyon. Kay katong napa ko sa Denmark before ko ni uli dari sa Pilipinas, always manako nga ginatawagan si mami. O gusto sad nako makaistorya si LJ. Pero ang permi na tubag ni mami sa kuha is nagtawag-tawag mo LJ. Sige man daw gani og ngisi si LJ ka. Sorry to ask this ka pero nakakay nabantayan siya. Third party kumbaga. Mitubag ko nga 1 month siyang call sa ako ate. Nasakpan ako siya nga naglaag together with a girl named Carol. Ka-office mate niya. Dili ko matuote na iyahang tong kabit kung dili jud gikan siya mismo. Sakit kayo te kung tinuod man na iyahatong kabit. Iyahatong uyab samtang naapa ko. Love kayo na ako sa LJ. Kung dili niya makita ng happiness ako ready ko mulit ko. Ready ko nga mag-giveaway para lang sa iyang kalipay. His happiness is my first priority jud bayate. Naghila ko samtang nag-istorya mi ni Ate Lia, kay kabalo ko nga naadyo'y lamat ato ang relasyon. Gihaglang ko ni ate, samtang nagahila ko. Pero nga pila ka minutes, wala ko kabantay nga nanabot na day ka. You know what surprised me more? Gidala ni mo siya. O gipelaila si mga mama o papa. Kabalo kaon sa nakasakit sa kong part. Wala pa ta nagbulag pero naanak kay gipelaila. Wala pa ta nagbulag pero naanak kay gipuli. Wala ko nitingog. Igor ta kagitanaw kauban ng imuhang uyab. Igor ta mo gitanaw kung unsa kakahappy na nasya si mga kiliran. Imong mama ug ate na balaka na sa kuha. Sa ilag ingon na okay ra ba daw ko. Basin kaya pa ba i-resolve. Pero wala na. Saan ba pag-resolve kung ikaw mismo kay dili na? Tanga kay ko diba? Ako imong uyab atong panahon na pero naara ko sa dapli nagtanaw sa inyo ang duha. I can see the pity in Ate Lia's eyes pati si mong mama. Gusto kayo kaawayon sa mong ate pero dili ko gusto na masakitan ka. Dili ko gusto na mawala imong happiness. 3 days after ato, gi-message ta ka. Kay aron mahuman na. Nagkita ta sa park. I ask you, she is the one?
You replied, yes, she is. Siya akong kalipay. Siya akong gusto na makauban sa akong kinabuhi. Siya akong gusto na babae na hulaton sa simbahan. Taas pa unta kag tubag, pero giputol na nako. Enough na to. LJ, sakit na kayo. I will let you go, LJ. Thank you for the 6 years. Almost 6 years. Salamat sa love. Sa tanan. Buya na tiga kay kabaloman ko, siya na ang imuhang kalipay. Wala man din na sa kadugay, no? Wala man din na sa experience. Wala man din na sa ka-closeness sa family. Kung na jud ay kay makita na mas labaw sa ako, siya jud ay imuhang pilion. Thank you for everything. Love her please more than you love me, and that's my last request. Ladies and boys, mao kana ang paubaya story ni Sofia.